ayong hapon sa tanan ayong magkita taninyo naghinaot ko nga Simana, semana anak ana kita sa ikatulong lecture sa History of Redemption Academy karong simana. busa ang tanan adunay ilang mga handouts okay busa ang topic ko karon nga maong kinabuhi ni Inok ang kinabuhi ni Inok atong tunan, ang bahin sa kinabuhi ni Inok o kung nga nung siya special. Busa si Inok mo ang ikapitong kaliwatan nga kaliwat ni Adan. Gitun panato ang uh, kaliwatan sa Hinesis Kapitulo 5, si Inok ang ikapito ni Ini nga kaliwatan. Adunay kinatibukan nga napulok ka mga ngalan dito. Diba? Si Adan pinaagi kang Noah, ka hinerasyon. Si Inok ang ikapito ang alan ng Inok sa Ibruhanon mo ang hanok <clears throat> o kini nagpasabot nga gipahinungod o gitanyag o gisugdan o magtutudlo mao kini ang mga kaulugan sa ngalan nga Inok o hanok gipahinungod gisugdan o magtutudlo busa unsay especial bahin kang Inok o sa iyang kinabuhi? Numero uno, si Inok wala, wala mamatay. Kanang blanco diha mamatay, wala siya mamatay kahibulungan, di ba? Busa sa Hinesi 5.8, uh, walo kabisis ang pulong namatay. O siya namatay, kinimakita walo kabisis. Si Adan namatay, o si Set namatay, o si Inos namatay, silang tanan namatay, gawas kang Inok. Busa ang mga versikulo 5, 8, 11, 14, 17, 20, 20 kining tanan nag-ingon nga sila na matay apan may tungod kang inok atong mabasa sa inisi 5.24 kini yano nga nag-ingon dili siya alang sa Dios nga gikuha siya busa gikan ni ana medyo lisod nga may balaan buot ipasabot dili siya tungod kay gikuha siya sa Dios Onse, ibot ipasabot ni Ana. Apan kung imong tanawon ang Hebruhanon Kapitulo 11, versikulo 5 ug 6, kini mas klaro, kini nag-ingon pinaagi sa pagtuo si Enoch, gibayaw aron dili siya makakita sa kamatayon. Wala siya makakita sa kamatayon o wala siya lagi tungod kay gikuha siya sa Dios kay nakuha niya ang pagpamatuod nga sa wala pa siya gibayaw, gikaimot ang siya sa Dios o kon wala, walay pagtuo, imposible ang pagpahimot kaniya. Kay siya nga muduol sa Dios kinanglan mo tuo. nga siya mao og ang nga siya mao ang magbalos sa mga nagapangita kaniya. Tanawa kana busa ang si tinaw nga nagpatinaw kanato nga sa diyang giingon. Gikuha siya sa Dios nagpasabot kini nga si Inok wala makakita sa Dios Wala makakita sa kamatayon. Sorry. Apan misaka lang siya sa langit nga wala mamatay. Sa sa ni Inok sa pagbuhat ni gion siya niya nga makahimo nga dili makakita sa kamatayon. Sumala sa teksto nga atong nabasa sa Genesis 5.21-24, ang yawi sa pagkausab sa dagway ni inok, kita ang tanan na hibalo ni anak, nga pulong husto nga dili mamatay. Busa kang inok, ang yawi sa pagkausab sa dagway ni inok, mong kamata kamatuuran nga siya naglakaw uban sa Dios sulod sa 300 katuig. Siya naglakaw uban sa Dios sulod sa 300 katuig, busaon sa ipasabot sa paglakaw uban sa Dios. Unsa ibot ipasabot ni anak ang Dios Espiritu, ang Dios walay lawas, busa unsa oni mo paglakaw uban kaniya. Unsay kaulugan ni ana sumala sa libro sa Genesis sa uh, genealogies, ang paglakaw uban sa Dios nagpasabot sa pagsunod, pinaagi sa pagpasakop, ang blanko dito mo ang pagtugyan sa kaugalingon nga kabubuton. nga'to sa tao nga nang, nanguna, busa, nagpasabot ka na, nga imong Biaan ang imong kabubuton o sundon ang kabubuton sa Dios. Kana paglakaw uban sa Dios, o si Inok naglakaw uban sa Dios ni ini paagia, sulod sa 300 ka tuig. Dili lang pipila ka adlaw, dili duha ka semana, dili bisan duha ka tuig, apan 300 ka tuig busa mao kana ang labing makapadani nga bahin sa kinabuhi ni Inok mao kining dugay nga paglakaw uban sa Dios. Kay basin maglakaw ta uban kaniya nga makadiot kon maayo ang atong gibati kon wala tay laing mahimo o ni ingon ni ana, di ba? pansi Inok naglakaw uban sa Dios sulod sa 300 ka tuig ang Biblia nagingon samtang siya may ubang mga anak nga lalaki ug babae mao nga dili lamang siya adunay mito sila apan si adunay dagan uban pang mga anak ng lalaki o babae nga nagpasabot nga siya nagpuyo sa Osaka regular nga kinabuhi sama sa uban nga naminyo siya adunay mga anak tingali adunay trabaho o usa kabutang nga iyang giuma o wala ko may balo kung unsang iyang gibuhat apan iyang gibuhat ang tanan ni atong mga butanga nga ang tanan og samtang nagbuhat sa tanan ni anak siya naglakaw uban sa Dios sulod sa 300 katuig mao kana ang yawi importante kana o giunsa niya pagbuhat kana gibuhat niya kana pinaagi sa pagtugyan sa iyang kabubuton sa iyang Dios gipasagdan na lang niya ang iyang kabubuton o gisunod ang kabubuton sa Dios o gibuhat niya kana sa mataglakang sa dalan wala ko ilaing giunona o gi... Gibuhat niya kini sa voluntaryo sa kinabubuton sa iyang kaugalingong pagbuot. Walay pagpugos kaniya. Wala siya gipugos sa iyang mga ginikanan. Gibuhat niya kini sa iyang kaugalingong kabubuton nga walay pagpugos. Kana mao ang paglakaw uban sa Dios. So in essence when you are walking with someone na ay duha ka pero murag usara busa sa diyang si Inok naglakaw uban sa Dios siara usa uban sa Dios busa aron magkalakaw uban sa Dios kinaanglan aduna kitay upat ka butang na iuyon sa Dios una ang among padulngan kinanglan pareho sa katuyuan sa Dios alang kanimo gusto di ba unsa ang katuyuan sa Dios alang kanimo kinanglan kita adunay pariyas nga destinasyon o tumong sa Dios busa pananglitan uh, sa kamingawan unsa ang destinasyon sa mga non kana mo ang kanaan dito ang gusto sa Dios nga ilang adtuan mao kana ang mga ang destinasyon ang tanan kinahanglan mo muagi sa kanaan aron makalakaw uban sa Dios ang ikaduwa nga butang nga kinahanglan nato nga naa sa linya sa Dios mao ang paagi aron makaabot sa kanaan nga destinasyon busa ni ana kininga pamaagi sa kamingawan magzoom o gamay dinhi no busa nagsugod sila gikan dinhi sa ram Ramises o ang kanaan ani ana mo nga ang ilang destinasyon karon sa pag ato gikan dinhi ngadto dito adunay tinuod nga tulo ka, laing laing mga paagi nga mahimo unta nila ang una nga paagi ani adinhi mahimo silang mulugsong ni ana ngadalan dalan ug muadto ni ana ngadalan. dalan mao kana ang unang paagi apan wala usab siya dad-a sa Dios ni anang paagiya ang ikatulong nga paagi ni ana dinhi ug ang tanan naguno na o kita muadto ni ini nga paagi busa milingi silang tanan gimo nila kanang left turn wala gani sila gisultihan sa Dios busa giingnan sa Dios si Moses pabalikon sila ingna sila mag U-turn dili kami muadto ni anang nga paagi walay paagi dinhi walay tawo nga maagi ni ining paagi nagimo ang Dios og bagong dalan sa disyerto og kana nga bugtong paagi diin kita makalakaw uban sa Dios dili kining laing tulo ka paagi kini ngadalan dalan sa tao wala sila gidala sa Dios ni anang paagiha na an nimo kana nga kanta adun, adun na nga aduna kana kanta ang Dios maghimo og usa ka paagi diin ingon og walay paagi unta kantahon ko kana para nimo pero dili ko pero maoni ang iyang gibuhat nag, naghimo siya agianan paingon sa pulang pulang dagat o ngadto sa disyerto sa kinahanglan natong sundon ang paagi sa Dios mao kana ang paagi nga kita makalakaw uban sa Dios kung muadto ka sa Manhattan adunay nagsakay nga train o adunay nagmaneho, dili sila maguban dili kana magkuyog ang ikatulong nga butang nga kinahanglan nato nga naa sa linya sa Dios aron makalakaw uban sa Dios mo ang atong kasing-kasing. Nga ang atong kasing-kasing kinanglan usa sa Dios busa samtang ang mga Israelita dito sa Kamingawan sulod sa 40 katuig sa makadagang higayon sila nagreklamo o nagbagulbol batok sa Dios o nahibal animo kung unsa uh, mingon sila unta makabalik sila sa Hepto unta nangamatay na sila dito sa Hepto <clears throat> nang inaot ko nga adunay uh, modela kanato balik sa Ehipto kanunay nilang gisulti kining mga butanga sa dihang nagreklamo sila batok sa Dios kanunay nilang gisulti kining mga butanga sa dihang nagreklamo sila batok sa Dios busa unsa ang nagpadayag ni ini ah? Yan, na, kanang pagpadayag nga ilang kasing-kasing na ibalik sa Epto, o katong mga tao nga nagbagulbol sama ni Ana ang tanan na nga matay dito sa kamingawan. Wala sila makaabot sa kanaan so bisag nagsugod sila o giguyod nila, giduyod minila, nila, dire init o ang ilang kasing-kasing na ibalik sa hepto sa kalibutan. Ingon, ingon ba ni Ana ang atong kahimtang karon buot ipasabot ang imong lawas ania sa simbahan apan ang imong nauna ato adito sa Ehipto unya wala kita maglakaw uban sa Dios ug unya sa katapusan ay ikaw pat nga butang nga kinahanglan nato nga anaa sa linya sa Dios mao atong katulin o tempo ang panahon kinahanglan tugma usab sa Dios ang timing importante kaayo ang timing mao yawi busa sa matagigayon nga mo mupataas ang panganod, nga ang haligi nga panganod o galigi nga kalayo, nga naguban sa mga Israelita sa Tibo Kamingawan, sa diha nga ang panganod mupataas, sa diha nga sila makahimo sa paglakaw, sa diha nga ang panganod mahihunong ang tanan mihunong, kinanglan sundo nila ang panganod, dili ka makaingon, o magpagulat o sa segundo, dili pa ako andam kung ang panganod mo ato na kinangalan ka nga mo ato busa ang ritmo o ang panahon sa kinabuhi kinangalan may sa Dios apan alang kanato unsaon man nato pagpuyo ang atong kinabuhi sa pagtuo kanunay kini bahin sa among timing di ba wala koy panahon sa pagsimba karon muadto ko kung asa na akoy oras dili kana husto Katong mga tao nga wala nagalakaw uban sa Dios, ang timing importante kaayo. Og unsa ang ritmo sa kinabuhi alang kanato nga nagtuo sa Dios? Kini ang si, sinimanang pag-alagad sa adlaw sa Ginoo. Kada pito ka adlaw nimong hunungon ang tanan adto sa simbahan Mau na ang ritmo nga gusto sa Dios nga atong sundon. Okay, busa kinaanglan maglakaw kita uban sa Dios sama sa gibuhat ni Enoch. o ang Biblia nag-ingon, paglakaw uban sa Dios, nagpasabot sa pagpahimuot sa mga mata sa Dios, kinaanglan natong mahipahimutan ang Dios. Tungod kay ang Hebreoanon 11:5 nag-ingon, si Inok naglakaw uban sa Dios tungod kay siya nakapahimuot sa Dios busa unsa nato pagpahimot ang Dios o paglakaw uban kaniya unsa ang kinahanglan aron makapahimot ang Dios o magalakaw uban kaniya numero uno, pagtuo kanang unang link mao ang pagtuo sa Ebrohanon kapitulo 11 bersikulo 6 kini nagingon ingon kon walay pagtuo imposible ang makapahimot sa Dios kung wala kay pagtuo, dili ka makapahimot sa Dios. Ikadua unsang gikinanglan aron makapahimot ang Dios o maka makapahimot kita sa Dios? Maglakaw uban kaniya. Ikadua mo ang paglahutay. Hinumdumi unsa ang labing importante or impresibong butang bahin sa paglakaw ni Enoch. Kini mo ang siya naglakaw sa Dios sulod sa 300 katuig. Usa kinahanglan nato nga pag ang paglahutay mao nga uh, pananglitan sa Hebruhanon kapitulo 10 bersikulo 36 kini nagingon kay kinahanglan ninyo ang paglahutay aron nga sa mabuhat na ninyo ang kabubuton sa Dios madawat ninyo ang gisaad o unya ang bersikulo 38 nagingon apan ang, ang akong matarong mabuhi pinaagis pagtuo o kung siya makigbisog, ang akong kalag dili mahimuot kaniya musibog. Kung kun siya musibog ang akong kalag dili mahimuot kaniya. Dili nimo mo ma, mapahimutan ang Dios kung mutalikod ka. Unsay bot ipasabot sa pag-urong. Kana nagpasabot nga ikaw mo ato nagpuyo uban sa kinabuhi sa hugot nga pagtuo og sa kalit lang ako gikapoy kaayo ako dili makahimo ni ana. Sila mubalik sa kalibutan kung ingon ni ana ang Dios dili malipay. Dili ka makalakaw uban sa Dios nga ingon ni ana kinanglan kita adunay pagbalahutay. Busa ang paglakaw uban sa Dios nagpasabot ang pagpahimuot sa Dios kanang blanko <clears throat> pahimuot sa Dios busa ang paglakaw uban sa Dios samara sa pagpahimuot so gusto ko makantana kanimo unsa ang imong nahuna ang usa ka dakong babag nga makapahimot sa Dios O kana sa Roma kapitulo 8 bersikulo 8 kini nag-ingon nga sila nga anaa sa unod dili makapahimot sa Dios busa ang usa ka dakong babag sa pagpahimot sa Dios ug paglakaw uban sa Dios mao atong Dios dili makalakaw uban sa Dios kung ikaw anaa sa unod dili ka makapahimot sa Dios Busa atong tanahon ang pipila niini nga mga bersikulo ang Roma kapitulo 8 bersikulo 6 ug city ingon kay ang unahuna gipunting sa unod mo ang kamatayon apan ang unahuna nga gipunting sa espiritu mo ang kinabuhi ug kalinaw kung gusto nimo ang kalinaw sa imong kinabuhi ibutang ang imong unahuna sa espiritu sa Dios di ba kay ang unahuna sa unod unsa man ma Mabatukon sa dios kini nagpasabot nga ikaw mahimong kaaway sa dios kay kini wala magpasakop sa iyang kaugalingon nga balaod sa dios kay kini dili gani makahimo sa ingon busa ang mga tao nga nagkinaboy sumala sa unod sila mahimong makaaway sa dios wala sila makaebolo kung unsa ang kabubuton sa dios wala sila magtagad <clears throat> nga sila sa panguna sa pagkinabuhi sa kamatayon karon mo ang dili makalakaw uban sa Dios usab sa taga Galacia kapitulo 5 bersikulo 16 ug 17 nagingon apan miingon ko paglakaw pinagi sa espiritu ug dili ka magdala kay ang tinguha sa unod alang sa unod nagabutang sa iyang tinguha sa batok sa espiritu o ang espiritu nagabatok sa unod kay kini magasumpaki sa usag-usa aron dili ninyo mahimo ang mga butang nga gusto ninyo magkita nga kinahanglan natong maglakaw uyon sa espiritu nga makahimo sa paglakaw uban sa Dios tungod kay ang Dios espiritu nga sa Galacia 5:24 kini nagingon karon sila nga iya ni Kristo, Hesus gilansang sa krus ang unod uban sa iya mga pangibog o mga tinguha Busa ang kahulugan ni Ana samtang naglakaw uban sa Dios sulod sa 300 ka tuig Ino kanunay nga makanunayong nagpatay sa iyang unod. Sa ingon ni Ana siya makahimos paglakaw uban sa Dios. Busa inumdumi ni ini ang bersikulo nga nagingon nga ang espiritu og unod ana a ah, kita. No sila makasupak ug usag-usa Kini tungod sa pagkahulog tungod kay ang sa dihang gilalang sa Dios si Adan ang orinal nga hanay sa paglalang mao ang Espiritu, magmando sa kalag ug ang kalag magmando sa lawas apan karon tungod sa pagkahulog naibal-an na baliskad ang lawas ug ang nag-away batok sa usag usa nabawi ni ino kining orinal nga pagkahanay sa iyang kinabuhi sa ingon ni Ana siya nakahimo sa paglakaw uban sa Dios siya nakahimo sa pagmando sa unod sa iyang lawas mao kana ang nakaparang uh, kaniya sa paglakaw uban sa Dios kana ang gusto natong buhaton amen di ba gusto ba ninyong maglakaw uban sa Dios mura nato tapuson ang sermon din ni mismo ug makapauli na kita apan gusto natong maglakaw uban sa Dios dili ba busa unsaon nato pagbuhat ni ana unsaon man nato sa pagpatay ang atong unod o paglakaw uban sa Dios busa sa panahon sa daang tugon ang ilang pagsimba kanunay naglambigit og sakripisyo unsa ang sakripisyo dito sa ka magdala og mananap og imo kining patyon o kuhaon mo ang dugo ni ini og ihalad mo kini sa ibabaw sa laran. Hiwa-hiwaon mo kini og sunugon mo kini sa ibabaw sa laran. Kato mo ang simbahan apan karong adlawa dili nato kana buhaton. Sa panahong bagong tugon pareho ang atong pagsimba. Ang ritual na usab, ang porma na usab, apan ang espiritu sa pagsimba maura. Busaon sa kana nga espiritu sa Roma kapitulo 12, ono nagingon Busa awhagon ko kamo mga igsoon tungod sa pagkaluoy sa Dios ngayhalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi balaan nga halad ug nahimutan sa Dios mao kana ang inyong espirituhanong pagsimba busa sa pagsimba mao ang yawis sa pagpatay sa atong unod unsa ang pagsimba ang pagsimba mao ang paghatag sa imong kaugalingon isip buhi nga sakripisyo ang pagsimba mo ang dapit din atong ibutang ang atong unod nga tus kamatayon pagsimba mo ang pagtubag din ha sa panahon sa daang tugon gipakita nila kana kanimo pinaagi sa simbolikong aksyon pinaagi sa pagpatay gayod sa mananap o kung makita nimo kana ingon nga uh, okay mao kana kinahanglan kang mamatay ingon ni ana Ah uh, murak visual e eh, di ba apan karon lahi na ang atong gibuhat dini apan kini mao ang samang nga butang sa diha nga kami muani sa pagsimba kamo nagpatay sa unod gipatay nimo ang mananap nga naa ka nimo karon og mauka na ang pinaagi nga kita maglakaw uh, kauban sa Dios busa ang kaliwat ni Seth kana nga kaliwatan sa Genesis 5 gitawag nga kaliwat ni Seth. Ang kaliwatan ni Seth nagpadayag kana tuon ning paagiha sa pagsimba. Nagkinabuhi sila nga kinabuhi sa pagsimba. Bus sa Genesis kapitulo 4 bersikulo 26 nagingon nga si Seth kaniya usab natawo ang usa ka anak nga lalaki ug iyang gitawag ang iyang ngalan Inos, Si Seth ng anak Inos o niya ang mga tao misugod sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Unsay bot ipasabot ni ini? O niya ang mga tao misugod sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo, busa o man na tao si Inos ang mga tao gisugod sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Busa kini nga ekspresyon sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo, kini mo ang usa ka espesyal nga idiom sa Hebreohanon mao nga kini nga literal nga pangutana nagpasabot nga sila adunay regular nga serbisyo sa publiko nga pagsimba nga nagsugot sa kini nga punto ang pagtawag sa ngalan sa Dios nagkaulugan og suod nga relasyon sa Dios kung magtawag ka sa usa ka tawo sa laing ngalan kana nagpasabot nga suod ka busa sa mga adlaw ni Inos nagsugod sila sa pagbato niini nga suod nga relasyon sa Dios pinaagi sa regular nga pagalagad ingon ini karon ang mga tao nagpundok aron adunay mga serbisyo matag -simana. sa wala pa kini sama sa individual nga serbisyo sa pamilya lamang apan karon sugod sa mga adlaw ni Inos nagsugod sila sa pagtigom o regular nga serbisyo publiko Ngano nga, nga kinina itabo ni ining partikular nga punto sa panahon, ang tubag ni Ana ana sa ngalan ni Inos. Ang ngalan ni Inos nga gihatag sa iyang amahan nga si Seth, naglangkob sa hugot nga pagtuo. Ang iyang pagsugid sa hugot nga pagtuo, unsay bot ipasabot ni Inos. Nagpasabot kini nga ang tao mortal nga kahuyang. Kana nagpasabot nga ang tao Uh, huyang kaayo mao ni ang gitawag nga confession ang tao huyang huyang kaayo ta sa pagluwas sa atong kaugalingon huyang kaayo ta sa pagbarog nga ang naginosara nga gitakda nga pagkumpisal mo ang pagtigom sila aron magsimba aron mao nga kung magtigom sila sa pagsimba kana mulihok og iyang kaugalingon o sa kapagsugid nga ingon nga huyang no Uh, dili nako na maimo kini sa akong kaugalingon magsalig kami kanimo kana sa pagsimba sa pagsugod sa Adlawon Inos Busa sukad so ni atong Adlawa human si isa human si Inos ang tanan ni atong makaliwat nagsimba sama ni ini Ang ilang istilo sa kinabuhi moy usa ka estilo sa kinabuhi sa pagsimba O ang ilang pagtuo adunay parehas nga pagsugid kinahanglan kitang musalig sa Dios og dili lang kana ado na sila regular nga pagsimba dili ba busa ang ritmo sa ilang kinabuhi nagtuyok sa pagsimba kada semana nagtigom sila katong sama sa angkla nga punto busa ang tanan nga ilang kinabuhi nagtuyok sa pagsimba mao kana ang kinabuhi sa usa ka tinuod nga magtotoo kana mo ang paglakaw uban sa Dios kana mo ang paglakaw uban sa Dios diin ang tanang nagtuyok sa pagsimba busa ang ang Amos kapitulo 3 bersikulo 3 kini nagingon ang aduna ka ang duha ka lalaki maglakaw nga magkauban gawas kun sila mahimong usa ka ap uh, appointment tanawa kini nagisgot kini bain sa paglakaw nga makikuban. sa imong una-una ang Biblia ba nagisgot bain sa duha ka tawo nga nagkuyog dinhi kini usa ka paagi sa pagsulti unsa mo paglakaw uban sa Dios gawas kon ikaw adunay appointment uban kaniya kinanglan ka makig sa Dios aron maglakaw uban kaniya ang pulong nga pagtudlo din ni sa mo ang muet nga nagpasabot nga pista o pista o kini ang pulong gigamit sa pagisgot bahin sa mga pista sama sa Paskwa nga naibalanimo nga ang pista sa payag o unsa ang labing Pasokaranan sa pista sa Bibliya nga mawang adlaw nga igpapahulay nga mao ang pundasyon sa pista sa tibok daan nga tugon. Karong adlawha maunik kini ang atong appointment sa Dios. Kung dili mo tumanon kini nga appointment mahimong lisod ang paglakaw uban kaniya. Pero kung tumanon mo kining appointment makalakat ka o uban sa Dios. Ingon ni ang atong paglakaw uban sa Dios, umanseya nanganak kang sila, si Inok nagsugod paglaka uban sa Dios uman nang anak kang sila, ang ngalan nga metho sila nagpasabot sa diyang mamatay siya moabot ang katapusan sa diyang mamatay siya moabot ang katapusan mao kana ang kaulugan sa ngalan nga ni metho sila. dili kaayo maayo ang ngalan nga husto mao ang Motho nagpasabot nga kamatayon o sa katapusan o nagpasabot sa pagdalabo sa git sa diyang siya mamatay ang kaput ang katapusan ipadala mao kana ang literal nga kahulugan sa metosilabo sa ang Biblia nagingon nga si Enoch nabuhi sa katibukan nga 365 katuig dili ba og siya nanganak kang kang sila 65 katuig ang iyang panuigon busa sukad sa pagkaimugso hangtod sa 65 si Enoch wala ma maglakaw uban sa Dios nabuhi siya na ibal animo dili maayo ang kinabuhi sa akong nahuna apan sa diyang 65 anyos na siya na ananiya si Meto sila o gipakita sa Dios kana kaniya ang usa ka pagpadayag bahin sa katapusan nga panahon busa siya na sa diyang siya mamatay ang katapusan mo abot Nadawat ni Inok ang pagpadayag mahitungod sa katapusan kana ang blanco dito. Kini wala nagpasabot nga ang sermon na humana. Nagpasabot lang nga ang blanco mao ang katapusan. Sige, unsa ang pagpadayag sa iyang nadawat atong may balaan gikan sa genealogy sa diyang nataw si Meto sila ang iyang anak lalaki siya nagpanuigon og 187 katuig sa diyang nataw si Lamik Og silamik nagpanuigon og 182 katuig sa diyang iyang gipanganak si Noah. Si Noah, 600 katuig ang panuigon siya sa, pag sa pag-abot sa luno. Og ang baha mao ang katapusan busa sa diyang imong idugang kining nga mga numero, makakuha ka og 969. Og sumala sa Hinesis, Kapitulo 5, versikulo 27, si Meto sila namatay sa diyang 60, 969 anyos. Naibala mo nga siya ang labing taas nga buhi nga tao sa Biblia. Me, si Meto Nabuhi siya og 969 katuig. Sa imong unauna na natulba ang tuig nga siya namatay na ang baha di, di, dili di ba atong nasabtan kana sa kahulugan sa iyang ngalan Ini kamatay niya mo abot ang katapusan Ugsama sa kaulugan sa iyang alan sa diyang namatay siya miabot ang baha mauna dili lamang ang tuig apan kung imong tanawon ang adlaw sa iyang pagkaymugso tungod kay kung imong tanawon kining libro nga gitawag og sider ulam nga sa akong una-una mahimo pa nimo mapalit sa amazon karon kini nagsulti kanato kung kanus ang si Meto sila. Ang blanco dito ikapulo, unang blanco kini nga ingon nga si Meto sila namatay sa 600 atuig ni Noah sa ikanapulo nga adlaw sa ikaduwang bulan. Ug ang baha kanus ang miabot ang luno. Nagsugod ang baha ni atong bulan sa samtang ikadisisiting nga adlaw na namatay si Metusila sila sa ikanapulo nga adlaw o nagsugod ang baha sa ikadisisiti nga adlaw. So usa lang kasi sa wala pa ang baha si Metusila sila namatay. Apan kung imong basahon ang Genesis Kapitulo di Kapitulo City unsay naitabo sa usa ka sa wala pa ang baha ang Dios misulti kang Noa sa pagsulod sa arka Ang Dios miingon kang Noa putos ang tanan sulod sa arka tungod kay ang usa ka semana ipadala ko ang baha busa si Meto sila namatay o niya gisultihan sa Dios si sa pagsulod sa arka og pagkauman sa pitulo ka adlaw nagsugod ang baha mao nga nahitabo kini nga semana sa kahulugan sa iyang ngalan sa diya nga siya mamatay moabot ang katapusan mao kana ang nahitabo mao ang pagpadayag nga nadawat ni inok sa diyang natawo si Meto sila gisultihan siya sa Dios sa diyang siya mamatay kining kalibutan na matapos ang pagukom muabot, abot o gikan ni atong si Inok nahadlok hadlok kayo tungod kay siya ang Dios nagpakita kaniya sa pagukom nga ang kahadlok sa Dios mipuli og siya misugod sa paglakaw uban sa Dios iyang gisalikway ang tanang kasalanan ining kalibutan na na siya iyang gibago ang iyang kinabuhi o nagsugod siya sa uban sa Dios. So, sa samang igingon sa Genesis City on si, sa ika-600 katuig ni Noah, sa ikaduang bulan, sa ika nga adlaw sa bulan, mao ang gihapon ng adlaw sa tanang tuburan sa dakong kahiladman may buswak o ang sa tubig sa langit na abli. Sa ika nga adlaw sa ikaduang bulan, nagsugod ang baha pito kaadlaw una pa ni ana namatay si Meto sila busa sa pagkadawat ni ini sa pagpadayag mahitungod sa katapusan si Inok na ginulsol sa edad nga 65 og siya nagpuyo uban sa usa ka katapusang panahon nakapahimuot uh, kana nga blanko na katapusang panahon unsay buot ipasabot ni ana katapusan nga ura sa pagpahimuot kini nagpasabot nga siya nagpuyo sa iyang kinabuhi uban sa panglantaw sa katapusan sa kinabuhi siya nagununa nga ang katapusan moabot sa dili madugay o unsa ang moabot sa katapusan pagukom busa ang Judas 4:14 mayon skin si kini mao ang usa ka bersikulo uh, diin na record ang bisan unsa nga gisulti ni inok. wala kita may balo kung unsa ang gisulti ni inok, apan gisulti niya kini kini ang usa ka higayon diin kini na record ang gisulti ni Inok, kini nag-ingon may tungod usab ni ini nga ang mga tao nga si Inok sa ikapito nga kaliwat gikan kang Adan na nag nanagna nga ang nag-ingon tanawa ang Ginoo mianhi uban sa dagang mga linibo sa iya mga balaan aron magpahamtang og pagukom sa tanan og uh, sa tanan nga dili just nun sa ilang dili just nun nga mga buhat nga ilang nahimo. Gibuhat sa Dios dili sa Dios nun nga paagi og sa tanang mapintas nga mga butang nga gisulti dili sa Dios nun nga mga sala bato kaniya unsa ang gisulti ni Inok pagukom Katong katong pang panguna nga topiko sa iyang wali pagukom si Kristo moabot og iyang hukman ang mga dili Dios nun sa duha ka butang unsa man ang iyang paghukom ni ining dili just nga mga tao, dua kabutang, ang ilang mga buhat, ang kaulugan sa si mga lihok o ang ilang mga pulong, unsa imong isulti, kini tinuod ba karon, kini matuman hangtod sa pagbalik ni Kristo. Busa ipasabot, kinahangla natong bantayan ang atong isulti o bantayan ang atong gibuhat. Kita, pagahukman, may tungod sa atong mga lihok o sa atong mga pulong, busa kinanglan kita magkinabuhi nga Diyos noon. Si Inok, human makakita ni Ana, pagpadayag mi usab sa iyang kinabuhi, busa ang gitudlo kanato sa kinabuhi ni Inok, maukini ang matang sa pagunana. Ang makapahimot sa katapusang panahon, kini kinanglan natong mabatonan aron makalakaw uban sa Dios. Ang Biblia tinaw nga nag-ingon nga ang tao mamatay sa makausa o pagkawaman ni Ana, unsa? paghukom. Busa kitang tanan kinanglan mo atubang ni anang hukmanan, kitang tanan mo barog atubangan sa dakong trono sa paghukom sa Dios, andam na ba kita ni anang maong kinanglan maginusul kita sama sa iyang pagtutok ni ini? Okay, mao ka na ang pagununa nga gikinahanglan nato aron makalakaw. Uban sa Dios nga ang katapusan mo abot. Ha, kung kinabuhi, bisan kung kana tinuod or dili, igsapayan kana sa Dios apan kinanglan nato nga mabuhi og magonona nga moabot sa pagkatapusan ang pagukom moabot ang atong kinabuhi kinanglan nga andam kita alang ni ana kun unsang paagi kita mahimong andam sa paglakaoban sa Dios og sa katapusan numero 4 mao ang unsang leksyon gitudlo kanato sa pagkayab ni Ino. ang pagkayab magpasabot sa pagsaka sa langit di ba unsang leksyon nga gitudlo kanato sa iyang pagkayab mao nga aron may balaan kini kinahanglan una magimo og kagamay ka gamay nga pagkalkula busa si Adam mao ang unang tao dili ba nabuhi siya sa 930 uh, busa ingon sa ta sa dihang gibuhat sa Dios si Adam, usa kana katuig sa dihang gibuhat sa Dios si Adan usa ka nakatuig sugda nato ang pag-isip gikan ni adto busa si Adam namatay sa 930 sumala ni ini kung imong tanawon ang talaan sa kagikanan mao nga ingon ta nga ang talaan sa kagikanan nagsulti kanato nga si Adam 130 sa diyang siya nang anak kang Seth ug si Seth 105 sa dihang siya nang anak kang Enos og si Enos edad og 90 sa diyang nanganak siya kang Kenan og si Kenan 70 anyos sa diyang nanganak kang Mahalal si Malalel nag edad og 65 sa diyang nanganak kang Jared og si Jared nag edad og 162 sa diyang nanganak kang Ino mao nga kung imong idugang kining tanan hangtod sa 162 makuha nimo ang 622 busa gipasabot niya na mao si inok na tao sa diyang si Adan 622 anyos. Si inok na tao sa tuig o onya ang Biblia nagingon nga din ni sa yuta sulod sa 365 katuig. O niya humani ana gikuha siya sa Dios busa din na siya sa yuta alang sa 365 busa kon imong idugang ang 622 ngadto sa 365 makakuha ka og 987 kana nagpasabot nga si Inok mi, mi kayab sa langit sa tuig 987 busa nganong importante kini busa si Adan namatay sa 930 si Inok mi kayab 987 si Adan namatay dinhi Si Adan mao ang unang tao nga namatay ni ini, ang talaan sa kagikanan, ang unang tao nga namatay sa natural nga kamatayon. Siya ang unang tao nga mibiya ug unya ang ikaduang tao mao si Inok, ug unya ang numero tulo nga si Seth namatay si Seth sa 1042. Usa ang Dios nagbutang niini nga sugo ang tao dili na makaapil kung sila mubiya sa kalibutan. Si Adam unang namatay ug unya gikuha sa Dios si Enoch sa ikaduwa. Ang Dios nagtakda niini sa sugo na nahibalan sa Dios ang Dios ra ang nahibal, kung ngano nga gikuha niya si Inok sa ingon ni ini. Nagtudlo ni ini sa atong importante nga leksyon, giunsa sa Dios si Adan namatay siya sa natural kamatayon aron ipakita kanato nga ang bayad sa sala mo ang kamatayon kung makasala ka, mamatay ka. Apan unya ang ikaduwang tao nga mabia, mao si inok, gikuha sa Dios si Inok sa ikadua aron pakita kanato ang orihinal nga plano nga gituyo sa Dios, alang kanato dili ang kamatayon kundi ang kinabuhing dayon. Ang pagkinabuhi sa kahangturan ang pagkausab sa dagway sa mga sama kang Inok, apan tungod kay si Adan nakasala, ang kamatayon miabot sa kalibutan apan pinaagi kang inok gipakita sa Dios nga aduna pay paglaom kung mutuo ka sama sa gibuhat ni inok kung molakaw ka kauban sa Dios sama sa gibuhat ni inok nan makadawat kita og dili lamang kini may balaan nato nga miagi higayon si Adan na ginulsol og mituo siya sa ebanghelyo Busa kon si Adan na og mituo sa ebanghelyo kana nagpasabot nga siya naluwas busa on sa ipasabot niya na nakadawat usab si Adan og kinabuhing dayon kung naluwas ka busa on sa itudlo niini kanato kini nagtudlo kanato nga dunay duha ka paagi sa kinabuhing dayon una kanang duha ka paagi unsa kanang unang uh, ikaduhang paagi pagkabanaw si, si Adan namatay apan kung siya maluwas siya mabanaw o gang ikaduang paagi mo ang transfiguration, wala na matay si Inok apan mausab ang iyang dagway. Busa maukini kini ang dua ka paagi sa kinabuhing dayon nga pagkabanhaw, pagkausab sa dagway, si Adan nagpakita kanato sa pagkabanhaw, si, si Inok nagpakita kanato sa pagkausab sa dagway. Mao ang 1 Corinthians 15:26 nga naa sa imong sheet sit nagingon nga ang katapusan nga mga kaaway pagawagtangon mo ang kamatayon. Usab sa pinadayag 21.4 ng ingon, Og pagapahiran niya ang tanang mga luha sa ilang mga mata, Og wala na kamatayon, nakita kana. na? Uh -huh. ang panahon nga wala na kamatayon. Sa katapusan mga panahon sa diyang si Kristo mubalik, ang kamatayon mawala na. Busaon sa ang konklusyon, o sa dili pa kita mo at ni anak, ang Roma Kapitulo 6, versikulo 23, nagsumaryo ni ining tanan, kaya ang bayad sa sala mo ang kamatayon, mao ka na ang ipakita ka na sa kinabuhi ni Adan. Apan ang walay bayad nga gasa sa Dios mo ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Isus nga atong ginoo. Ang kinabuhi ni Inok nagpakita ka nato ni ini, busaon unsa ang konklusyon, ang pagkausab sa dagway sa usa ka pan panalangin nga gitagana alang sa mga santos sa nagkinabuhi sa pagbalik ni Kristo. Kana nga blanko nga tut tutok ang mga santos nga nagkinabuhi sa pagbalik ni Kristo busa ang kinabuhi ni Inok mo usa ka landong ni Ine, matang sa pagpanalangin makadawat sa tinuod nga mga pagtuo kon sila buhi pa sa pagbalik ni Kristo sa ang 1 Thessalonica 4:16 to 17 nagingon kay ang Ginoo mismo manaaw sa langit uban sa singgit uban sa tingog sa arkanghel uban sa trompeta sa Dios ug ang patay ug si Kristo mabanaw una sama kang Adan dayon kita ang buhi nga nagpabilin sa pagkas pagasakgaon uban kanila sa mga panganod aron sa pagsugat sa Ginoo sa kahanginan aron kita kanunay nga ang maguban sa Ginoo sa tanawa kini sama kang inok Mau kini ang gitudlo sa kinabuhi ni inok, alang sa mga santos nga buhi pa sa pagbalik ni Kristo Hesus dili mo ingon nga mamatay aron ako mabanaw kanimo dili kuhaon lang niya ang pag-usab sa dagway kana nga panalangin nga nadawat ni inok ug ni Elijah sa daang tugon busa mutuo kita nga ingon ni ini mutuo kita nga si Kristo mo balik sa atong kinabuhi ug sama sa akong giingon kung kana may dili na dili na sa Dios dili sa ato pero kung mutuo ta ingon ni ana magalakaw ta kuyog sa Dios sama sa gibuhat ni Ino kana nga panalangin nga gusto natong madawat nga husto busa mutuo kita nga hapit na ang pagbalik ni Kristo. may kini sa akong kinabuhi ug mutuo kita nga ingon ni ana magkinabuhi nga sama ni ana aron kita magalakaw uban sa Dios sama sa gibuhat ni Ino. Amen. Magampo kita. Langit nong amahan, salamat kaayo alang ni ining pulong nga imong gihatag kanamo. Kini nga pulong sa pag-usab sa dagway. Amahan nga Dios, tabangi kami. Mutuo sama sa gibuhat ni Ino nga si Kristo mubalik sa akong kinabuhi aron kami makalakaw. Uban kanimo sa tibok namong kinabuhi. Dios ako nagampo nga imong himuon karong adlaw ang adlaw sa diyang simito sila na tao ang adlaw nga si Inok na ginulsol o ang adlaw nga siya misugod sa pagkinabuhi nga walay katapusan panahon pan, sa pagpahimuot kanimo o Dios ako nagampo nga ikaw makahimo kanamong tanan sa pagsugod ni ining adlaw o pagsugod ni ining nga lakaw sugod karong adlaw aron kami makalakaw uban kanimo o nga ang among mga kinabuhi mahimong makapahimot sa imong mga mata. Tabangi kami nga mapatay ang among unod pinaagi sa pagpuyo sa kinabuhi nga nakasentro sa pagsimba aron ang ritmo o ang panahon sa among kinabuhi magtuyok tanan kanimo ginoo. Dagang salamat sa kaygayonan sa pagsimba kanimo o sa pagdawat ining pulong o sa pagsugat sa atong ginong Kristo gihatag namo kanimo ang tanan nga himaya ug nagpasalamat kami kanimo Ginoo ug karon ni ining panahon na gusto namong ihatag kini nga halad kanimo isip usa ka pagpahayag sa among pagpasalamat ako nagampo nga ikaw malipay ni ini nga kay dili lang material nga mga butang ang among gipangayo paghatag kanimo apan tabangi kami sa paghatag sa among kasing-kasing og sa mga pagampo pagtuo kanimo Ginoo tabangi kami sa pagtugyan sa among kaugalingon kanimo pinaagi ni ining halad aron ikaw malipay sa gihala dinhi karon dagan salamat sa imong mga panalangin og among giampo kining tanan dinhi karon dagan salamat sa imong mga panalangin og among giampo kining tanan sa ngalan ni kristo amen